Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kaninyo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labawong pari ug sa kadagkuan sa katawhan, karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang og iyang giingnan dong pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, "Oo, muadto ako." Mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babay mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag, pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babay mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni motuo kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa nag-eskwela pa kog high school ug college hangtod nagtrabaho nako, pirmi kong makadungog na gamiton sa mga cause-oriented group kining pulong Juan de la Cruz. Ingon dahil na sila na ay mga balaod nagihimo ang atong gobyerno apan wala gyud ni makapanalipod ni Juan de la Cruz. Nana ba? Ang kanang Juan de la Cruz ang gihimo ng ngalan para sa mga kabus. Juan de la Cruz kanabang generic nga name ba sa usa ka taong kabus. Juan de la Cruz. Pagsuod na kong seminaryo, ang among gipili nga sa among klase nga kana ganing patron saint Juan de la Cruz man, dito paday ko nakahibaw nga ang Juan de la Cruz, mauday na siya ang santos nga nahigugma sa krus. Ang iyang gihigugma mao ang kasakit, ug ang iyang gitudlo mao ang paghigugma sa kasakit. Nana siya libro ug iyang tudlo nga highlighted sad kaayo, kanang iyang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kanabang dark night sa atong kalag nga di na kuno di na ta mobati nga naapatay kalipay. Ngit-ngit baka na bitang murag wa na gyoy makita nga possibility nga malipay pata, mao kuno nay the best moment nga makapractice tas atong pagtuos Ginoo. Nga ang kahayag nalas pagtuo mo'y magiya na to ba niya, wa na gid tay makita bisan gamay. Kay philosopher man ni siya, niya mystic,
Ang iyang gihimong description sa kasakit kana yung dark night of the soul. Panahon bitang uban man naghikog, di ba? Ang uban maghikog kay murag nang gitawag nato karon og depression, despair, kana mao na siya ang gitawag niya og dark night of the soul. Unya unsa may solusyon? Matod pa ni San Juan de la Cruz, kung moabot na gani nimo ang dark night, bisag wa na kay makita, tuuhi nga giagak ka ni Kristo, padayon sa paglakaw kay moabot ra ka dito sa unahan og bakita na sad nimo ang bag-ong kahayag, pero moagi usa ka sa kangitngit. Nya damor kuno nga purting kasulid sa kangitngit sa imong kinabuhi, inigabot na kuno sa unahan nga makakita kag glimpse of light. Kanang gamay lang jud kuno kayong glimpse of light, ang imo kunong kalipay grabe kayo, kay maka-appreciate ka sa light kung niagi ka og darkness. Nakasabot mo ana? Wa? Mao na gitawag og kalipay nga dili lumalabay, permanenteng kalipay. Kana bang nahigugma kas kasakit tungod kay nasayod kang kuyog nimong Ginoo nga gisakit. Mao na ingon si St. John of the Cross, i-connect gid ang imong kasakit sa kasakit ni Kristo. Niagi sad si Kristo ana, katubitang gilansang niya sa cross, usa sa iyang mga pulong dito sa iyang 7 last words, ingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Ano bang wa na siya nakita nga naapay presensya sa iyang amahan, naaday panahon nga way presensya ang Ginoo, di oy naa kanunay ang Ginoo, pero gi-express lang to ni Kristo isip tao nga moabot gid ang panahon nga murag wa na ta ka-feel nga napay Ginoo. Mao tanang naghang text nako nga, Pader, naputos na kos utang, perti na kong daghanang problema, di apay ginagbisyo na kong mga anak, di apay akong bana, gibiyaan ko to na nagpuyo siyang kabit, gilibak pag yung kong maayos akong mga in-laws, unya putla na nami sa suga, di apag yung ko'y sakit karong bago, wa na Pader, wa na ni kapuslanang kinabuhian. Amo na gitawag og dark night. Ana. Nya kasagaran sa atong dark nights di ay bunga ni sa atong pagkamasupilon sa Ginoo. Kanang kada nato supak sa Ginoo makasa ta. Nga inikasa nato kanang sala mo nay muda nato ngadto sa kangitngit, kay ang Ginoo kahayag man, ang sala kangitngit. Mag-anam og kadaghan ang atong mga sala, mag-anam sad og kangitngit. Unya kay si San Juan de la Cruz, si Santa Teresa of Avila, mga buutan man to, wa man to isa, si Kristo wa man sa isa, ngano mang experience man sila og dark night. Hibaw mo ngano, tungod gyapon sa sala, ang sala sa mga tao nga naglibot nila, maoy nakapahimo nilang gisakitan or gisakit. So sala yun mo'y hinungdan. Muna si Kristo, ingon siya, naapiktuhan man ko sa silot sa sala, nga mao ang kangitngit, moagi ko aning kangitngit, haron maluwas ang mga makasasala. Mao sa nagibuhat ni St. John of the Cross, ang iyang pag-reform sa simbahan or sa kinabuhi sa mga religious o sa mga pari, dili pinaagig kusog, wa siya gipangpatay nga mga tao, wa siya gipanghulga nga mga tao nga kung di mo mag-usab patyon ta mo, wa dili pinaagig kahadlok ang iyang pag-usab sa tao. Kay doon naman gutay mga leader sa katilingban na abisan ganig kamo mga ginikanan, di ba? Inyo man ang batasan, sige ron, usba niya na, sige. Katilaw jud kanako ba? Kibaw na biyakag unsa ko ha? Kibaw na biyakag unsay palisiya. Abisa akong pare, moingon man ko, sige, usba na ninyo dong. Sige, usba. Taktakon tagin mo din eh. Niya moingon sa dayon sa Kristan, may lag, kami makasa, taktakon, ikay makasa, way taktak. Lagi na. Di ba naamon taana no? Ano bang
Ako may nagunit sa sundang, ako'y mutigbas nimo. Di aman akong authority nganong imo man kong ipaunay, ako'y mo impose nimo. Munay ato. Pero ang kang Saint John of the Cross, ang kang Jesus, ang kang Santa Teresa of Avila nga pamaagi, mao ang paggakos sa pag-antos, ang paghigugma sa cross. Muna ka na mga pobre, giingnan ginang Kristo, bulahan kamong mga kabos. Kinsa man iyang gipasabot ani, ang mga tao nga migakos sa kasakit, kay ang daghan kaayog kasakit niining kinabuhia, mao gyud ang mga kabos. Sila mo'y daog-daogon, sila mo'y way kwarta, sila mo'y way balay, way dungog, way authority, way dignity. Gitawag na sila og rejected, outcast people. Pag abot na ni Kristo, mao ni iyang gisapupo ang mga tao, ang mga sinalikway, ang mga dinaog-daog, ang mga gipang persecute, gipang lutos. Amo na di sa atong unang pagbasa, ang napatibulaag nga katawhan sa Israel tungod sa pagpanglutos, pagpamihag, ingos Kristo, ingon ang Ginoo, ako na ni silang tigumon, dito wala na'y kasakit, magsimba na sila, maghalad na sila, nga way mo disturbo nila. Diin man na niya himuon, asam na himuon niya, na kanang wa na gitay disturbo. Kibaw mo, asa? O mo kibaw? Dito sa langit. Pero din siyuta, samtang niya pata siyuta, himuon na niya sulod sa atong kasing-kasing. Kay ang gingharian sa Dios anhi ibutang sa atong kasing-kasing. Pasabot, ang tao nga nahigugmas kasakit, di nagyod ma-disturbo. Mao na'y gitawag og total perfect stability. Daghan makay na to maingon nga ang ako mga anak pa diroy di pa man stable. Ana. Hay magide ng stability. Di anas kasing-kasing. Ana. Kamoron stable mo dili. Stable kay mo kay di man mo maningog. Ana bang di na gyud mo mausab, mao na gyud na inyong batasan. Di gyud maningog. Gitubag stable dili. Di na mo maratol. Di na mo masuko. Muso dayon ng panagsa, usahay, ay mga buangon tayo. Ang stable, wa na'y usahay, wa na'y panagsa. Kay kung na'y panagsa, praning atong power mo, fluctuate panagsa, gitawag nag-unstable power supply. Basta na'y panagsa, wa kay panagsa. Nga naman na may panagsa, kay naasad mo'y pagka makasasala. Sa atong tubag sa Salmo, ang sa tetong tubag, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Mao na siya. Ang atong mga tingog dunggon sa Ginoo basta kabos ta. Gusto mong mahimong kabos dili? Usa ra may nitubag. Pangutan ako nung na imong tupad, madadara pa na. Ina, gusto ka mahimong kabos? Kay ang kanang kabos, ang Ginoo, magpatalinghog na. Inigsangpit ni mo, Ginoo, tabangi ko, mupatalinghog na. Pero di gani ka kabos, adi, gina magpatalinghog. Nya gusto mo mahimong kabos? Nya gusto mo akong tudluan? O, kana, pamalit mo slot. Basta lagi, makabos gid mo ana. Basta sige mong palit. Lagi. Nya inigsulti na ni mo ana sa Ginoo sa imong mga panginahanglan. Mo, kuhan gina siya. Mutubag dayon. Basta kabos na ka. Kaya ang imong kwarta, gihurot na ni mong palit og slot. Karon jotay para batag halin. Pila na lang niya itong halin diri? 3,839 pa atong halin. Pero ato gyapong pakpakan ang mga namalit ani. Daghan pa kayo mo makapahimo ninyong kabos, napay 56,161 ka slots.
Lasi ka na be. Hotdo ni natog palit karong December, di ba ini ka January, kabos na ta. Niya ini kasugod sa New Year, tagaan din kas Ginoo og permanenteng kalipay, permanenteng kalinaw. Ano sa to di? Permanenteng kahiusa. Sa to divine dopes man atong kwan. Divine unity, prosperity, and satisfaction. Tagaan ni kas Ginoo permanenteng kahiusa, permanenteng kalambuan, o permanenteng katagbawan. Kinsa man kaha sa atong mga kaigsuonan karon og ninyo diha ang wa magkinahanglag permanenteng kahiusa, gusto mo gubot? Di na mapalit og kwarta ang kahiusa. Way kwarta nga makabayad aron magkahiusa. Kanang permanente ha. Pwede ihiusa na tug kadiyot para nang moanha ang mga dato nga manghatag og mga kanang pagkaon, amo pundok na mga tao, pero permanenteng kahiusa. Lisod na di na mabayaran bisan sa inyong pamilya. Kinusmuray des naong, kinusmuray naong, buhay tingugay, dali kay na. Ikaduha, kinsa may wa nato mangandoy og permanenteng kalambuan, kana bang magsaka ang imong kinabuhi, mag-anam og kauswag ba, dili mo tigsop nga tuslawom, gakinahanglan gid ta ana ato ng pangandoy ang Ginoo ra say makahatag ana. Matud pa ni Cynthia of the Cross, kada nimo antos sa dark night, dadon kas Ginoo ngadto sa sunod nga gamayng pultahan, diin imong makita ang glimpse of light. Nya inigsod nimo aning maong pultahan, subay sa maong kahayag, makita nimo ang bag-o na sad ug dako na sad nga lawak sa mga grasyas Ginoo. Nanggana nya mo experience sa kuno kag dark night, mao na sa kuno ng panahon nga dad-o na sa kas Ginoo sa lain na sang pultahan, aron nga musod ka dito mas dako pa gyud ang grasya mo na ang imo kunong kalipay mag-anam gyud kadako hangtod nga mapapas na gyud ang dark night, pulos na lang kalipay, pero tuwa na dito sa unahan, gitawag na the perfection of our holiness. Nindot kayo no? Oo na siya, pamalit yung slot. Ako bitaw karon mo palit man yung slot, sige kong palit ana haron ining ka January basin pa diay na nakoy divine, permanent divine unity, prosperity, and satisfaction, kanang katagbawan. Di na siya sayon, pero mahimo ginas Ginoo. Usa lagi atong gikinahanglan, matud pas Ginoo, paminaw sa akong pulong ug sunda ang akong mga sugo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon ang Ginoo, kinsa may nituman sa sugo sa amahan, kadtong maguwang nga niingon di ko moadtos parasan, pero nagbag-o ning usab siya siyang unahuna og may trabaho siya. O kadto bakang manghod nga niingon, oh moadto ko pa, pero wa moadto. Kinsa man kuno nagtuman nato? Ang nagtrabaho, dili tong nisulti lang, ang nitrabaho. Pasabot ang importante ang buhat no, dili lang pag-ingon nga bitaw pa dir nindot jud kayo nang mahali ng tanang slots kay Jesus, kalambuan gina sa atong simbahan nya ni palit ka, ayaw lang sila lay papalitan. Buangon ka nga pagkaanak. Kawakoy kapalit pa diri galisod gani mis bugas, tistingi ko nog ingon nga mopalit ka ug di ba ka kapalit, kanang imong bugas ay na nagpalita, diri lang kapalit slot. Yung Ginoo ayaw kabalakag unsa inyong kanon ikaugma. Ang balaka man ka, palit lang karon. Ikaw nya pa diro sa may among lumagon ikaugma, ayaw lagi kabalaka. Sagdi lang. Nawa di ba ikaugma, wa lagi apong kay bugas. Pero lipay kay imong kasing-kasing nga nawa ang imong bugas kay imong gihatag nari sa simbahan. Mo na gibati sa byuda, katubang byuda nga gipangayuan ni propeta Elias og
kaning pan isa sus katapusan na lang gining harina ug ihatag pa ninako nimo wa na mikanon sa kong anak mga matay na mi ingon Diyos Elias sige lang ihatag lang ko ng harina ko god paghatag na oy wa mahurot ang iyang harina ug ang iyang lana sud sa dugay panahon sige lang gatubod ana at istingin na ninyo kanang inyong kwarta anak na ninyo ipamalit ang mga ubang butang nya kaon ra mo dito way siguro isunod tuig diabetes na imong ma-experience ang pagsakas imong kolesterol pero ihatag na diri wa na kay kaon sige lang kag inom tubig nya butangan nimong jutay luya ang resulta hindi ka bagong tuig wa na kay kolesterol normal na imong sugar wa na di ba nya hastang imong weight ni os-os di na ka-obese tungod sa imong paghatag diri wa naman kay kaon pero wa ka mamatay nga naman na ay grasyas Ginoo ika January mudaghan din ang imong mga grasya pero kamao na kang manghatag alipay na kay imong mga silingan kay dunay mitubo diha nimo nga kabag-uhan unsa man ang pagtuman sa sugo sa Ginoong nag-ingon paghinatagay kamo paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo mao na nindot kayo mo nang diri sa atong ebanghelyo pag-ending ingon ni Kristo ang mga prostitutes ang mga kobrador sa buhis nga iladong makasasala mag-una pa ninyo didto sa langit kay pagkabati gid nila sa akong pulong pagkabati nila sa pulong ni Juan nituo og nagbag-o sila pero kita usahay siging depensa pero kamo hinong ni aron nanimba dinhi hasta nang nanimbas online nga magsigig yung pangitag paagi kada adlaw sigig yung simba murag liwat siguro mo sa mga prostitutes no gusto mo maliwat sa mga prostitutes nga gisulting Kristo gusto mo dili ako gusto ko kanang mabag-o ko ba mabag-o ana ug maunay nindot nga buhat nga ato karong ikumit niining maong season of Advent o sa ato sang pag-welcome sa season of Christmas. Manindog ta. Mga igsuon, niining panahon sa Adbyento, atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan ug ang paghinulsol nga kinasing-kasing. Muingon kita, umari ka Hesus, ayaw paglangan. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Nga ang Ginoong Hesus, maghugpong sa mga espirituhanong hatag sa Dios, sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Nga ang Dios magiya kanila, nga anaa sa otoridad, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Nga alang liadtong nag-anto sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalikdan sila, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Umari ka, Hesus, ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mga igsuong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Ginoong Dios, tabangi kami og dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangaman ni San Juan de la Cruz, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.